Gitawag og kampilan ang gigamit nga hinagibahan ni Lapu-Lapu dihang gipildi niya ang langyong mananakop nga si Ferdinand Magellan. Sa dili pa ang reenactment sa kadaugan sa Mactan ug mga adlaw atong ilailahon ang pamilya nga dugay nang nanginabuhi pinagis paghimo sa nagkanyang batang sa kutsilyo. Si Luan Mirondina sa RTV Presents. Usa sa mga nabantog na knife maker sa dakbayan sa Mandaue, si Lily Monteith. Dili siya basta-basta kay sagad siya mga customer mga langyaw. Dinhi sa iyang shop naka-display ang nagkalain-laing disenyo sa karambit nga ginama sa aluminum ug mamahimo ka nga makapalit. Usa kini ka curved knife nga susama og porma sa kuyamoy o kuko sa langgam. Muhimo usab sila og Bowie, usa ka fixed blade fighting knife. Gani may replika sila sa Bowie nga gigamit sa pelikulang Rambo. Kaya usab nilang muhimo og dagger o Damascus blade. Kini usab ang ginunting nga gigamit ni adto sa pagpanguma ug kasagaran na karong gigamit sa martial arts. Laing hinagiban nga kaya nilang buhaton kining katana nga may kinulit pa ug ang tanto nga mo'y sagad dadon sa samurai class. Muhimo usab sila og barong nga ginama sa stainless steel ang blade samtang ang puan niini ginama sa sungay sa white buffalo. Kini ang replika sa kampilan nga gamiton unya ni Lapu-Lapu alang sa reenactment sa kadaugan sa Mactan ug mga adlaw. Ginama kini sa aluminum samtang ang handle niini ginama sa lawaan wood. Syempre kay reenactment man tuyo nila kini gipahabol aron usab dili masamad ang artista nga mogamit niini. Sulod sa 5 ka tuig nga mihimo og panuki-duki ang anak ni Lily nga si John aron makuha ang susamang porma sa kampilan nga gigamit ni adto ni Lapu-Lapu. Atol sa press con sa kadaugan sa Mactan, gipaila-ila ang Banay Monteith isip official knife maker sa kampilan nga gamiton atol sa reenactment. Sulod sa 35 ka tuig na sa maong patigayon si Lily nga nasunod raw usab niya gikan sa iyang mga ginikanan ug mga apuhan. Lumad nga Mandawihanon si Lily Flores Mayol apan naminyo ngadto sa usa ka American national. When I went to the States, I have not seen any knife there in the store. So the first time I'm scouting all what other business I can do. And then I found out that they do not have any hunting knives or anything. So last time we just make some simple knife with aluminum handles and with engraving on the handle. And from there we start exporting. Sukad ni adto, nilambo ang ilang patigayon dili lang didto sa Estados Unidos apan lakip na dinhi sa Subo. Usa sa iyang labing sinaligan nga trabahante si Johnny Orot. Adi lalim mo. Dili lalim. Putaw ko niya magbaga magid. Ang pamaagi sa paghimo og kutsilyo ilang gipaambit kanamo. Ulanat og pipila ka adlaw o baka semana ang paghimo sa usa ka kutsilyo tungod sa kakuti sa paagi hinuon may mga pattern silang gisubay. Work on their designs, we make patterns and measurement of whatever they like, whatever they want engraving on their blades. Price range usually Higher. higher. You don't want to divulge. No, okay. because it depends upon the measurement, the design, and it's all custom made. Apan taliwa sa kalambuan nga nasinati sa Banay Monteith, pabiling mapaubsanon si Lily o gani siya pa mismo ang moendorso sa uban niya mga customers nga mopalit usab ngadto sa uban. There's so many people, even foreigners, will ask for what's the cheapest one, and our cheapest one is really not the cheapest for them. So we used to recommend to Basak. All the other people will be happy that we recommend them to there. Alang kang Lily, gawas nga makatabang siya sa ubang manghimuay sa maong paagi usab, matabangan niyang mulungtad pa ang art sa paghimo og mga kutsilyo. Uban ni Renante Quiñones, ako si Luan Mirondina ug kini ang akong short docu.